Tol. Oh, hell no! Oh, tol. Nang, kailan pa ka kang Dayan, tol? Kinsa nga Dayan ba? Giatay, si Dayan good. Tung classmate na to sa high school ba? Ah, oh, si Dayan. Oh, kaya nga man. Nag-post pa na sa Facebook, tol, na single na daw kuno siya. Ready to mingle ba? Kay, may uyab ba ito dati? No? Guwapa ba ito kaya, tol, no? Ato nga itong ilog-ilogan dati. Tanong ta na ako, tol ba? O nga ba ng na ako ba? Hey! Oh! Nagbuhog na din sila siyang uyab. Ah, kay. Hinga ni Kuwari sa imuha kay kibaw ko. May number ka ato siya dati. Ay! Ay! Wala na ko number ato niya. Ay! Why na? Bruh. Sayang. Gipangita pa nun ako yung number ba? Wow! Pangyaban intahan ito na ako, tol. Oh, pero akong kanang niya, tol. Na, inabatian pa nung istorya kay Dayan ba? Nang, burikat daw kuno to. Inanti ka? Aw, oh! Wait daw ko kibawana. Ulagi. Rumigay daw kung ito nagpaiyot sa mga amigo niya ba. Kito mga amigo niya na nakita niya mo sa gipost niya sa Facebook. Ha? Mo to. Ina natikatol. You serious? Ambog. Tinaw din na. Oh. Unya. Baho pa daw kung ito uba ba. What the fuck? Oo. Ingon sa akong mga amiga dati ba? Nakajamin sad niya ba? Baho daw kung tuba ba? Oh, nya unsa man? Mupatul ka adto sa baho ba ba? Atay. Na-disappoint tanong ko siya tol. Unya, bati pa daw to kayo batasan. Ingon nila. Warpick daw kuno to tol. Ug moyog kay ito nimo tol. Tanan nimong amigo sa Facebook. Iba-block ato. Sige tol. Salamat ha kay imo nang gipaybar sa kuha. Imo na akong buutan to. Gwapa minta ni kaayo. Saya. Oy, problema tol. Siyempre, may gubaya ta. Di ba? What are friends for? Di ba? Sige tol. Oh, may problema. Basta, pag-abi na nga to siya tol ha. You serious? Ayun na to tol. Dagan pa kayo gubaya raw. Sagday na lang to. Dagan pa kayo magwapa ra. Si Dayan pag hindi yung piliyon. Salamat. Naingon niyo sa kuha tol. At least, di na kumukontak na to siya ha. Sige tol, ano to? O sige tol, ingat tol ha. Dayan. Nag-ring. O, ilaw. Ilaw, Dayan. Kamusta? Ha? Naibawan na ako. Single na daw kuno ka. Oh, saan man itabo sa inyo ah? Oh. Okay, okay. Okay lang na. Oh, okay lang na, okay lang na. Nakahimo niya. Nahimon ka niya. Ah, kay kung may kahimuon, danon tati ka ba? Inom ta. Tagay-tagay lang good. Alagi, ako na bala sa imo ha. Lebron di ka.